adlaw sa imong panguran. Hala! Sagdi lang, maayo man po na akong detergent. Detergent ra? Kulang! Pag Downy Antibac, ngutang-tang sa 99% sa virus ug muprotekta kontra sa bakterya. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang akong panguran, protektado na sa Downy Antibac. Pag Downy Antibac, antibac na, antivirus pa! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Matod sa atong Ginoong Hesukristo, ngadto ni Pedro, nga atong mabasa sa Mateo 16:19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Og kini gisubli pag-ingon sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Mateo 18:18 nga naa na gyud mga kauban si Pedro. Giingnan sila sa Ginoo. Hinugpong na gyud. Dili lang kay si Pedro iyang giingnan ana. Kauban na gyud ang uban iyang mga kaubang apostoles. Nagingon ng Ginoo, ang inyo na gyud. Dili lang kay kanimo Pedro, kundi ang inyo, but po sabot, tibuok mga apostoles. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang inyong itugot usab. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, naniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ninyo ang inyong sulugoon sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, ang gatong pizza karon, pizza 3. I'm sorry, pizza 3. 28. Pizza 28 sa bulan sa Marso. Pasabutin ako ng 3 Marso. Okay. Okay, pizza 3 sa bulan sa Marso. Ano, nabalit ada lagi hapon. Unsa man niya, ginig dali-dali mangon ako. Okay. Adlo kog di kaabot sa atong oras. Okay, si pizza 28 sa bulan sa Marso, tuig 2021. Okay, Semana Santa na gyud. Mauna nga karon nga Domingo, Palm Sunday. So, nang hinaot kita nga ang mensahe sa Lukay. Ganina na paminaw nato ang homilia ni Reverend Father Ruin Salvo. Ang nagmisa kaganina. Na inyong nadungog diri sa kahanginan, iyang nahisgutan, kining atong gasaulugan karon Palm Sunday. Okay, naglaom kita nga sa gihapon ang mensahe sa Lukay. Okay, ato gihapong matanom sa atong panumduman o makinabuhi o nakinabuhi ang mensahe niini. Okay, sa miaging Domingo ako man tong gisaad ninyo na ipadayon nato ang Sabat, pero pasensya na, pasiluan ninyo Veritas nga di na pod mutuman. Okay,
mas i-priority nato og unsa ang daw gipalabi nga atong gituhuan gipalabi sa espiritu niya nga adlaw o niining adlaw no, Palm Sunday o kining atong pagsaulog sa Semana Santa. So maghisgot ta og mga pipila di man yun nato madaghan ig maayo kay 30 minutos raman ni atong tulumanon. Okay, pipila ka punto nga atong matuki may labot na niining Semana Santa. Of course, kadto ra po nga akong nahibaw-an. Kadtong wa pa na ako mahibaw dito na pud mo maminaw sa mga Katoliko nga nasayod. Okay, kay si Veritas bisag apologist na defender of the Catholic faith pero wala kita mo pasibantog nga kahibalon na gyud tanan. Okay. Nagyapon tayo masayri. Especially sa mga punto nga wa na to matun-i, wa na to madungog. O di ba kaha na tun-an na pero nakalimot lang kay kulang og review. Okay. Now, naamagod to'y nagmensahe na to, nag-PM jud. Okay, message kinato sa Facebook. Nga nag-ingon siya, Veritas, kanang inyong pagsaulog ba sa Semana Santa, gibuhat na sa mga apostoles? O naa na sa Biblia, kanang magsaulog og Semana Santa, kanang, para sa anipod, kanang Palm Sunday, o kanang Huwebes Santo, Biyernes Santo, gibuhat na sa mga apostoles? Kay katugong pastor nga among katong nagmensahe namo matud pa niya, nagingon siya nga usa na sa kanang dili maayo nga pagbansay sa mga Katoliko kay nagbansay-bansay og mga pagsaulog nga di nimo makaplagan sa Biblia o wala gibuhat na sa mga apostoles. So, nganong mo sulod mong kuno taaning Katoliko, nganong magpabilin man kuno tang Katoliko nga daghan maning mga inbinto lang, mugna lang sa mga obispo nga mga kasaulugan, nga niadto panahon sa mga apostoles, wala pa nila gibuhat. Okay. Mao ni atong hisgutan karon no, pahaom. Okay, mao bitaw nga sa pagsugod yun nato ato yung gi kutlo ang duha ka bersikulo diin naghatag og gahom, naghatag og otoridad nga gisimbolohan ng Yahweh. Pero ang pagsimbolo og Yahweh didto ra gitugyan ni Pedro. Di ba? Sa Mateo 16:19. Kay katong Mateo 18:18, wala man maghiskot ang Ginoo dito nga ang maong mga Yahweh gihatag o gitugyan sa tanang mga apostoles. Di ba? Ang gilitok lang sa Ginoo sa Mateo 18:18 kana lang pag-ingon, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Wala maghisgot ang Ginoo og mga Yahweh nga gitugyan pod sa ubang mga apostoles. Basahan ro ninyo ng Mateo 18:18. Pero ang nakalahi kining bersikulo 19 sa Mateo 16, no? 16-19, diin iyang giingnan si Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot. Single out. Si Pedro ra ang gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ato naman ning natun-an sa miagi natong programa, di ba? Nga ang maong mga Yahweh sa gingharian sa langit, simbolo na sa otoridad ni Kristo. Kanang gahom ni Kristo. Nga iyang gipiyal, iya usab gitugyan ni Pedro. Mao nang sakto ang simbahang Katoliko nga ni anang bersikuloha og di lang kay ana katupong sa Juan 21:15-17. Klaro kaayo nga gipasabot, gi-implied, dili litra por litra, dili explicit, implied gipasabot nga si Pedro mao'y gihimong representative ni Jesus Christ. Kaya asa man na mabasa nga kanang mga Yahweh nagpasabot na sa authority ni Jesus Christ.
iyang gahom sa pagdili og pagtugot o pagmando nga iya usab nga gitugyan ni Pedro. Basahan ninyo pinadayag kapitulo 3 bersikulo 7. Nga kana kunong nagkupot sa Yahweh, kana nga katungdanan gitawag kunog holy o balaan nga sa kinat sila santo. Santo kuno ng katungdanan nga nagkupot sa Yahweh. Nya gipasabot anang bersikulo pinadayag 3:7 nga si Jesus Christ ang nagkupot anang Yahweh. Nagkupot anang Yahweh. Nga holy, santo. Mao na. Unya sa tanang mga apostoles si Pedro rang gitugyanan ana. But pasabot ang authority ni Jesus Christ iyang gipiyal, iyang gi-extend ngadto ni Pedro murag nibalik na puta sa atong unang programa nasunod. Di lang nako iparehas yun ato kay nahuman naman to. So ato lang tong gi-refresh kay importante kaayo ni sa atong giisgutan karon mahitungod aning mga gipang invento. Ato man ang kunon gipang imbento sa Katoliko nga mga kasaulugan nga valid ni sa langit. Kay naa may pag-validate ang langit kung unsay idili o itugot sa iyang mga otoridad nga gipili dinhi sa yuta. Klaro kayo ng Mateo 16:19 o Mateo 18:18. Ang imong idili diri Pedro o itugot idili usab o itugot nako sa langit. Mateo 18:18 ang hinugpong na gyud. Isakop na lagi ng giingon ninyo bisag si Pedro mo'y gihimong vicar of Jesus Christ gipasabot. Dili man maginusara si Pedro sa pagbando. Naa man gid siya kauban, tagaan man gid siya kauban kay maugtas pod siya syara. So mao bitong gipanag-ing natuog usa ka Supreme Court ang grupo ni Pedro kauban ng mga apostoles nga naay Chief Justice ug naay mga justices nga mga kauban. Mao na mga justices tanan ang mga apostoles with a Chief Justice nga mao si Pedro kanang Vicar of Jesus Christ. Kung magdili og magtugot na sila, kanus man na sila magdili og magtugot nga hinugpong gyud. Kanus ana, kung mag-council na, mag-meeting, kung dunay mga sungi na ay mga pagtulunan ba nga magkaparehas og interpret, magtawag og council dayon. Diha sa council diha ang mga debate. Human sa taas kalantugi ni tingog dayon tong tinugyanan sa Yahweh si Pedro. Nga wa gyud misupak. Okay, siya may bikar. Siya may Chief Justice. Di ba? Tanawa ra ninyo buhat 15, basahan ninyo buhat 15 katong ni tindog na si Pedro human sa taas kaing lantugi. Murag yung kanang councils Katoliko, di ba? Nga magdebate dayon ang katapusang mutingog nga labaw nga final mulitok ang head ang Santo Papa, di ba? Umao na mo man tong Council of Jerusalem. Ang katapusang definitive nga desisyon nga gipamulong si Pedro kay human sa taas nga lantugi siya man diyon mutingog niya wa gyud misupak. Pero ni tingog pod si James tungod kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Pero wa gyud supakan ni James ang gisulti ni Pedro. So mao na nga sa buhat 16:4 ilang gipatuman ug unsay ilang na gikauyunan ni adto nga council. Buhat 16:4. So, mao po na. Panahon sa mga apostoles, of course, wa pa sila ng mga kasaulugan na turon nga awahin na nahimo. Nga ang ilan ng mga successor ang nagmugna. Kay ang authority sa mga apostoles, dili man kay sila rin maghahuid ana, kay kanagong katungdanan o authority, mapasapasa na sa mga sumusunod. Di ba? Naunsa may example nga kanang authority ni Pedro mapasa sa lain kung kinsay makapuli niya. Na ang example ana katong Kingdom of David. Gingherian ni David. Di ba kanang iglesia gingherian man na ni Kristo. We go back kung mobalik ta sa gingherian ni David nga siya ang hari na pud siya prime minister kanang tinugyanan si Yahweh. Ang ebidensya ana nasa Isaiah 22:21 hangtod sa 23 nga kadtong nakalingkod pod nga nakapulis katungdanan ni usa sa nakapulis katungdanan ni David isip hari nga katusig King Hezekiah. During that time na siya prime minister nga tinugyanan si Yahweh nga si Shebna. Niya usa ka wicked, usa ka dautan nga prime minister o leader.
Nya kanang prime minister nga gitugyanan si Yahweh second in command to the king na. Nya giilisan ni adtong higayuna si Shebna kay wicked man siya, giilisan siya, giingnan siya nga Shebna, kuhaon diya kanimo ang katungod o Yahweh ni David. O isangon kini, itugyan ni Eliakim. No? Si Eliakim na mupuli sa imong katungdanan. O ihatag ko kaniya ang Yahweh o nganlan siyag amahan. O sa to pa, Papa. O Pangulo. O Papa. Diya man na mo man ni atong gibasihan sa Katoliko nga tungod kay si Pedro mo gitugyanan sa mga Yahweh sa king harian sa langit. But pasabot siya maghimong prime minister. Nga ang iyang katungdanan, Papa. Sumo na, i-cross-refer nato na sa Isaias 22, 21 ug 22 nga kanang tinugyanan si Yahweh, Papa. Di ba? Leader. Nya, kadto laging higayuna, giilisan si Shebna ato. Ang tinugyanan si Yahweh, giilisan siya ni Eliakim. But pasabot, mapasa na pod, matugyan na pod sa musunod nga mupuli sa katungdanan nga mao si Eliakim na po niya ang authority. So, but pasabot, sa dihang gitugyanan si Pedro sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, then history will tell na dayon mo, pahibalo na to, kinsa may nakapuli ni Pedro siyang katungdanan siyang sa dihang nabakanti na. Kaya nasa buhat 1:20, ang katungdanan kong mabakanti, dunay mo puli. Di ba? Buhat 1:20, ang katungdanan kong mabakanti, dunay mo puli. Katong example, katungdanan ni Judas, na bakanti, napulihan to. Nag-eleksyon sila, pinaaging gripa, unya si Matias mo gihulip sa katungdanan ni Judas. Muna ang pangutana karon kanang tinugyanan si Yahweh ni Kristo sa mga Yahweh, no? Sa ginghirian sa langit, si Pedro man ang pangutana. Kanang katungdanan, kinsa may nakapuli sa dihang nabakanti. Matubag na sa Biblia? Dili. Di na matubag sa Biblia. Ano man, kay wala, dili tanang history na as Biblia, part lang nang nas Biblia. Di ba? So mao na nga mangitatag mga laing libro nga naghisgo to history. So makita ninyo na kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa dihang nabakanti na sa list of popes, bisan sa Wikipedia inyo na makita. Ang INC gali, Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo na magalilistahan pod. Inikamatay sa ilang executive minister. Kauna kato si Felix man to, pagkamatay gipulihan sa anak nga si Iranyo. Then pagkamatay pod ni Iranyo, gipulihan pod sa anak ni Iranyo nga si Eduardo. Una po sila listahan, wala ang punas Biblia. Di ba? Kanang listahan sa mga Santo Papa gikan ni Pedro, di ta kitaan as Biblia. Pero tinuod na. Kay dili mang tanang tinuod na as Biblia. Di ba? Kana lang pagkatukod sa ubang mga pundok ron nga dili Katoliko, wala man as Biblia. Pero tinuod man na kanang gitukod gisugdan ni Apollo Kibuloy nga grupo nga nas Davao ron, dako kayo, dato ra ba ka? Kayo. Naa na si Biblia. Wala. Kay awahin naman na. Kanang pundok nga nagsugod rag 1914 na nas Biblia. Wala. Kaya uwahin naman na. Moingon bata nga, adi na tinuod nga na himugso na mga grupuha kay wala sa Biblia. Tinuod nga nahimugso ng mga grupuha bisag dili mabasa na sa Biblia litra po litra. Kay dili tanang tinuod, dili tanang mga panghitabo na sulat sa Biblia. Kana lang kamatayo ni San Juan ug asa dapit mabasa ba ko na sa Biblia? Dili, pero tinuod na. Di ba? So, kinahanglan manggod nga masayod ta kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa dihang nabakanti. Kay importante na kayo nga katungdanan. Kay Vicar of Jesus Christ guna. Kay ang mayor kung muadto sa laing dapit, iyag yun ang i-delegate ng iyang katungdanan o sa iyang vice. Si Kristo pa di kahibaluan na. O bitaw to nga taliabot na ni Kristo nga mukayab sa langit. Nasa Juan 21:15-17, giingnan si Pedro, kung tinuod kang nahigugman ako, ati man na ang ako mga karnero.
Kanang pag-atiman siya mga karnero, iyan ang katungdanan. Unya, ang gusto niya nga si Pedro na mo trabaho, ana. Nganong si Pedro na iyang patrabaho, ana, kay maadto naman sa langit. So sakto ang pagtulon ang Katoliko nga si Pedro gyud ang gihimong bikar o representative ni Jesus Christ. So dapat maminaw ta, magganayan ta ana nga katungdanan. Nya, sa tanang grupo ron kinsa may nagsunod ana. Nga nagsunod sa one shepherd nga mao man to Jesus Christ niya iya manggipiyal ni Pedro. O si Pedro na po dayoy silbing Jesus Christ diri siyuta o representative dili kay si Jesus Christ gyud kay lahi man ang representative o katong girepresentahan. Di ba? Oh. So mao na nga one flock one shepherd man gud. Mao man si Jesus Christ. Unya kay si Pedro may ang gipili nga mo represent niya, gipasabot niya. Mao na nga atong sundo ng katungdanan ni Pedro. Unya, timaniha ang ilang gahom, ang inyong idili diri sa yuta, idili na sa langit, ang inyong itugot. Unya, kadtugong mga kasaulugan sa daang kasabutan, landong man to matod ni Pablo sa Colosas 2:14-17. But pasabot, lumalabay lang to. Oh. Unya, nasa Hebrehanon 12:7 o 7:12 ba na o say mabali man na ako paglitok nga kay ilisan ang pagkapari ilisan usabang balaod. Subot pasabot kay do na may wagtang na nga karaan kay landong lagi syado lagi matud pa ni Pablo sa ato pa ang mga bag-ong pari sa bag-ong kasabutan pwede pod magama og bag-ong mga kasaulugan. Kana mga ceremonial observance nga bag-o. Sumo na mga pista na turon kanunay gadaghan, kanunay nagdaghan tungod sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Pero mga igsoon, no, dili tanang mga gihukman na o gidesisyonan na nga moingon ta lang na nahimo na tanan gidesisyon sa mga apostoles. Kay ang wala nila matuki sa ilang panahon, gituki na sa mga sumusunod. Para sa na sa atong kinsa may atong mga magbabalaod, di ba, kana mga congressmen. Sila man ay tigpanday og mga balaod na to. Mga representative na to, o mga senador o kinsa na sila. Ang ilang tukion sa ilang panahon, it does not mean nga ang ilang mga sumusunod dili makatuki og bag-ong mga tukionon. But pasabot doon ay pag-develop. Parehas gud anang pag-decide, pag-hukom pila kabasahon ang atong Biblia. Di ba? Panahon sa mga apostoles, wala pa sila mag-declare. Basaharagon ng Council of Jerusalem, di ba? Wala sila magdesisyon pila ang New Testament, pila ang Old Testament. Asa man nato mabasa nga mga council sa simbahan nga naghisgot ang mga otoridad pila kabasahon ang Old Testament, pila kabasahon ang New Testament. Ang Council of Rome, 381, mga obispo man to, Katoliko, successor sa mga apostoles. Council of Hippo, 393. Council of Carthage, 397. Diha gihukman. Niya wala man nabuhata sa mga apostoles. Unya nga nung mutuo man taan ng Council of Hippo o Cartago, tungod kay sila ang successor sa authority sa mga apostoles. Sa mga man na, kinsa may naghuputan ng gahom ni Presidente Duterte, sa dihang wa pa siya ana, si Aquino. Sa dihang siya na nakapuli, tibuok authority ni Aquino, siya na po ang makaangkon ana. Di ba? So, history will show us nga ang successor sa mga apostoles, mao man ang atong mga obispong Katoliko with chief, kanang tinuganan sa Yahweh, kanang Santo Papa. So, kung magdili og magtugot na sila, valid na sa langit, Mateo 18:18. So, mao na, nganong valid ning atong mga Semana Santa, kining atong mga kasaulugan ana, no? Nga bag-ura na o awahiran na develop tungod sa authority anang binding and loosing. Mateo 16:19, Mateo 18:18. So,
Kung moingon ka nga tinuod kang Kristiyano, nya dili ka motuoan ng mga Catholic Council, dili ka matawag nga kana bang matinumanon jud kas ebanghelyo. Kay ang ebanghelyo naghisgot man nga si Kristo naghatag og gahom sa iyang simbahan sa pagdili og pagtugot. So kung moingon ang simbahan mauna, kinahanglan mo uyon ta. Hinugbong na ha. Officially na, dili na ingo nga usara ka pare ang nagsulti. Dibatihan mangali ng mga official teaching sa simbahan. Aya na mahimong official nagdebate. No? Di ba? Mauna nga dili na basta-basta inig madesisyon na. So mao na mga igsoon nganong valid ang mga later na nga invento sa Katoliko. Tungod sa iyang authority. Na ako lang ning ipadayon sa pudgihapon sunod Domingo po na ihata mo padayon jud atong Sabat. Kay daghan pa kung buot isulti ninyo ipadayag mahitungod aning authority nganong nga ang mga bag-ong mga kasaulugan sa Katoliko nga uwahin na nag-develop valid gihapon na pero naamang gihapon na yung mga bersikulo nga mo-support sa Biblia. Kay kana naghandom ang gihapon na nga sa mga panghitabo nga nas Biblia, di ba? So wa naman tayo igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Tatak RMN. Madamo na nagayo kag nagbilib sa epektibo sang iBerry. Mitudia Abril, Alubiho, Misamis Oriental. Ako, nagpasalamat ko sa iBerry kay sa una, bihik kita sa ugangan. Yan, gusto yan ang